Amen. Ang labing matahom nga bahin sa pagsimba mao ang presensya sa Dios. Nga kung wala kani, kung wala ang presensya sa Dios, mahimong walay kapuslanan o kawang ang pagsimba. Akong nahinumduman si Moses sa diha nga siya miadto sa bukid sa Sinai aron nga ihatag sa Dios kaniya ang napulo kasugo. Atong nahibal-an nga ang Dios wala gayon makigsulti kang Moses naong ug naong, walay bisan kinsa nga makaatubang sa balaang Dios naong ug naong. Mao nga ang Dios samtang nakighinabi kang Moses, nagtalikod lang siya. Ug unya ang himaya sa Dios, glory sa Dios. May banda sa iyang giatubang nga bukid. Ug unya mihapak ngadto sa lain maigsuong kanto sa maong bukid og mibanda ngadto sa dagway ni Moses. Dili gyud direct maigsuon nga glory ang nakita ni Moses gikan sa Dios. Pero in spite ni adto maigsuong pagbanda-banda sa himaya sa Dios, hingabot diha kang Moses sa iyang panagway ang glory sa Ginoo. Very, very powerful and strong ang iyahang himaya sa Dios diha kang Moses. Nga paghatod ni Moses sa napulo ka sugo pinaagi ni adtong tableta nga iyang gipakita sa mga tao ngadto sa ubos, sa pangpang, ang mga tao nakalantaw kang Moses o dili gayud sila makahimo sa pagtan-aw direkta sa dagway ni Moses. Dihay kasanag, diha maigsuoy glow or glory nga hinggawa sa naong ni Moses nga ang tao dili makakita. Matumba sila kung mutan-aw maigsuon sa himaya sa dagway ni Moses. Mao nga nag-ingon sila, Moses, pakigsulti ka namo, pero palihog ayaw iatubang ang imong panagway kanamo kay dili kami makahimo sa pag-atubang sa imong dagway. Ang rason maigsuon tungod kay diha kang Moses nahulad, na reflect ang glory sa Dios didto maigsuon sa bukid. Reflection lang sa glory, pero ang tao di na maka-afford maigsuon, di na makahimo sa direct nga pagtan-aw maigsuon sa himaya nga naa sa tao. Diin ang himaya sa Dios nahulad. Paminaw mo maigsuon, karong buntag gidayeg nato ang Dios. Ingon ang Biblia, samtang atong gidayeg ang Dios, mao kini ang paagi sa pag-invitar, sa pag-invite sa presensya o sa himaya sa Diyos. Where the presence of the Lord is, asa ganing presensya sa Diyos, tua ang glory sa Ginoo. Hallelujah. Dala sa Diyos ang iyang himaya, dala sa Diyos ang gahom, ang kakusog sa iyang himaya. Mao na nga samtang magsimba kita sa Diyos, ingon sa Bible, atong gidapit ang Diyos sa atong taliwala. O kung niya na ang Diyos sa atong taliwala, paminaw mo, ang himaya sa Dios mahulad sa tagsa-tagsa nato maigsoon kapag panagway o tagsa-tagsa nato kakinabuhi ni kabuntagon. Atong palakpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntag dala nimo ang himaya sa Dios. Naa sa imong panagway, naa sa imong kinabuhi, countenance, naa sa imong kasing-kasing karon ang himaya sa Dios nag-reflect maigsoon tungod kay kita nagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao kana ang labing mahinungdanon sa pagsimba, ang pag-angkon ug pagbaton sa himaya sa Ginoo. Labaw sa ato maigsoon tingaling fellowship natural, ni ata maigsuon makighimamat sa ato makaigsuonan sa Ginoo, ni ata maigsuon aron nga ato mabati ang pulong sa Dios, ni ata aron mag-awit, ni ata maigsoon aron magpahimulos kita sa katamis, sa panaghiusa,
apan labaw sa tanan, ibutang sa imong kasig-kasig ang labing dakong katuyuan sa pagsimba o kana mao maigsoon ang pag-angkon sa himaya sa Dios. And where the presence of the Lord is, there is liberty. Hain gani ang himaya sa Dios na ay kagawasan. Nag-anhit ang maigsoon, bugat ang atong kasig-kasig, bugat ang atong hunahuna, dunay mga gapos sa ato maigsoong kinabuhi, apan ang Dios maigsoon, sa diha nga siya magpadayag sa iyang himaya sa atong taliwala, iyang tangtangon ang tanang gapos sa atong makinabuhi dining kabuntagon. Hallelujah! Hallelujah! Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. Hapit ng Pasko. Amen. Mao ni ang atong gikahinaman maigsoon nga selebrasyon, ang pagkatao sa atong manluluwa sa atong Ginoo. Sa sugod pa lang sa tuig, nangandoy na ta, nga unta mudangat ta niining panahon. O niining kahigayunan maigsoon, ni anagita, dool sa higayon sa ato maigsoong pag-celebrate, paghatag maigsoong pasidungog sa Dios, tungod maigsoon sa iyang dakong gugma kanato. Mao kini maigsoon ang greatest gift maigsoon sa Dios kanato, ang Christmas. Ang Pasko maigsoon dili angay dibatihan. Ang uban dili mo tuog Pasko, ang uban maigsoon mag-ingon nga ang Pasko iya sa pagano, ang uban maigsoon ilang i-discredit maigsoon ang pagkatao sa Ginoo. But anyway, para nato nini kabuntagon sa atong simbahan ug panagtigom, ato maigsoong gipasidunggan ang Dios tungod kay siya nagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesus alang sa atong kaluwasan. Atong palagpagan pasalamatan ang Ginoo sa greatest gift of Christmas, and that is Jesus Christ. Si Jesus mao'y labing dako nga gasa sa Pasko maigsoon. Ang uban nato nagulahon na kinsa kay mohatag nako gift, kinsa kaha ug unsa kay ako madawat nga gasa karong Pasko, dili na iksapayan maigsoon. Tingali mangandoy ta, pero ako isulti nato karong daan, doon na tayo labing dakong gasa nga nadawat na nato maigsoon ining adlaw sa Pasko o kana mao ang atong Ginoong Jesucristo sa sulod sa atong kasing-kasing. Hallelujah. So, nag-wonder ba ta maigsoon? Doon na ba tayo katingala ngano kaha nga sa panahon sa Pasko kanunay man malang bigit maigsoon, maapil man kanunay ang gift giving. Murag dili man complete ang Pasko kung walay pinutos. Nalaba mo yung mga pinutos? Nalaba mo yung ginahuna nga inyong putson? Maigsoon? Alright, murag dili makumpleto ang Pasko maigsoon kung bisa nalag gamayng butang nga atong matunol, atong mahatag. Mauni maigsoon, matud paniliwa nila ang diwa sa Pasko maigsoon. Mauni ang essence sa Christmas, ang giving. Dili kumpleto ang Christmas kung walay giving. Ang Dios una maigsoon nagpasundayag ug iya maigsoong gihatag ang iyang bugtong anak ingon nga gasa alang kanatong tanan. Praise the Lord. So always and always associated with giving ang Christmas maigsoon. Sa pamilya, usay bisan sa gamay pamilya, magbayloay og gift ang membro sa pamilya. Diha maigsoon sa mga mataghigala, sa tingali sa ato maigsoong simbahan, sa atong opisina, ug uban pa maigsoon, kini ato nang nabatasan o kinaiya, tungod kay doon na maigsuoy espiritu nga butang sa Dios kanato sa panahon maigsoon nga atong isilibrar ang gitawag Pasko. Praise the Lord. Sa Bible, doon na maigsuoy record sa mga tao nga naghatag og gift maigsoon, gasa. O kini akong gipanghinaot nga makakuha tag jutay nga mga leksyon o pagtulunan gikan sa ila maigsoong kaikag sa paghatag og gasa. Mahitungod kini sa tulo ka mga wise men. Gitawag sila wise men or magay. Apan ang uban nagtawag kanila tulo ka hari, 3 kings. Sa Katoliko gitawag sila og tulo ka mga hari, 3 kings. But actually they are not kings, they are astrologers. Mga magtutuon, nagtuon sila maigsoon mahitungod sa mga
bituon sa kalangitan, sa mga heavenly beings, ilang gitun-an maigsoon. O kini, mao'y nag-agda kanila, aron nga ila maigsoon gayong sutaon o susihon kung unsa katong bituon nga ilang nakita. Kini sila maigsoon ato nakita nga sa Bible nga nagduaw sila ngadto kang Jesus. Dili tingali sa panahon sa pag-anak ni Jesus. Tingali pila ka bulan o simana maigsoon human sa pag-anak ni Jesus. Ayha sila nakaabot o nakadangat maigsoon ni atong dapit diin si Jesus na tao. Tungod sa distansya o sa panahon, layo ang ilang gigikanan, taas ang panahon nga ila maigsoong gibiyahe, paingon maigsoon sa dapit diin na tao ang atong Ginoong Hesukristo. And so, karong buntag ato maigsoon tan-awon ang pipila ka mga estimates mahitungod sa tulo ka mga mago or 3 wise men. Una, ato tan-awon ang distansya sa ilang travel maigsoon. Ang gilayon sa ilang pag-travel paingon kang Jesus. Aron lang ilang madala katong gasa sa atong Ginoong Hesukristo. Alright. Ang ila maigsoong gigikanan, ang origin maigsoon, diin nagagikan kining mga mago, mao nga gituuhang sila gikan sa layong sidlakan, Far East. Alright. Kining Pilipinas, Far East, maigsoon. Asia. So, gikan sila sa Asia. Alright. Kining tulo ka mago, maigsoon, gikan sila sa Asia. O sa mga pagtuon, posible nga nagsukad sila maigsoon sa Babylonia. Kay ang astronomy, maigsoon, kanang pagtuon, mahitungod sa mga bituon and astrology, nagagikan maigsoon sa mauswagon nga nasod sa Babylonia. And so, dili ni gikan sa uban pag mga nasod, gituuhan nila nga kining tulo ka mago, gikan sa Babylon. Gikan sila sa Babylonia. Ang Babylonia maigsoon sa atong presenting kahimtang karon mao ang Iraq. So, gikan sila sa Iraq. Alright? Kining tulog ka mga mago, astrologers. Kanya, gikan sila sa Iraq, maigsoon, ang ilang destination, mao ang Bethlehem. Diin si Jesus na tao. Ang Bethlehem, maigsoon, sakop sa Judah. Ang Bethlehem, maigsoon, dool sa Jerusalem. O ang estimated nga distance, ang gilayon, gikan maigsoon sa Babylon, paingon sa Bethlehem maigsoon is approximately 1,200 kilometers. So kung 1,200 kilometers, ihatagi daw ko ninyo og ideya kung unsa kalayo, palilitan by province tingali. Kung gikan diri tandag paingon sa Butuan, pila ka kilometro? Way nahibaw? Way driver diri sa Batsilor. Gikan diri hantod sa Davao, pila ka kilometro maigsoon? 500 kilometers, approximate. 500 kilometers. So gikan sa Davao maigsoon ngadto tingali sa Jensan, Brother Dave, mga pila 300 diha 300 kilometers. So 800 kilometers or 800 kilometers. So, labaw pa sa Jinsan, paingon ka na sa Maitom, paingon ka na dito sa Cotabato South, dili na Cotabato, siguro na, hilabihang layuwa. Gikan standard, paingon kami sa South, Sarangani, dito na kami sa Glan, paingon, 1,200 kilometers ang ilang gibiyahe maigsoon, makaabot lang sila sa atong Ginoo. Ila lang maigsoong matanaw, o ila maigsoong masudong, ang gisulti maigsoon o gitagna sa Biblia. Kini sila maigsoon dili lang merely astronomers or astrologers. Apan kini sila maigsoon nahibaw sa Biblia. Nakabasa sila maigsoon mahitungod sa mga panagna sa daang tugon. Doon na sila maigsuoy interest mahitungod sa Dios. Hallelujah. Karong buntag doon na ba tayo interest mahitungod sa Dios? Amen. Praise the Lord. So, tungod ni ini maigsoon, gusto nila nga ilagayong makita ang natao nga Mesiyas, ang Savior of the world, ang King of Kings,
gusto nila makita naong ug naong gayon. Mao na nga dili kapoy para nila. Dili sakripisyo para nila maigsoon nga mo travel og 1,200 kilometers aron lang makita nila ang naong ug ang dagway maigsoon sa manluluwas. Praise the Lord. Mao kini maigsoon ang pag-antos ug sakripisyo sa mga mago alang maigsuon sa paghatag sa ilang gasa ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. And so ang ilang mode of travel, ang paagi nila sa pagbiyahe, tingali maigsoon nagamit sila ug nagsakay sila kamilyo, or tingali dunay caravan uban kanila, mga kauban nila maigsoon sa maong paagi nga gigamit sa daang paagi sa taas kaayo nga panaw, sa taas kaayo maigsoon nga travel sa daang panahon. So, ang ilang average maigsong speed, aminaw mo, ang average maigsoon nga ilang biyahe kada adlaw would be 20 kilometers per day. Mauna kahinay ang ilang maigsoon nga travel adlaw-adlaw. Why kalaay? Hallelujah. Dunay excitement sa ilang kasing-kasing. Kada usa ka lakang maigsoong dugang sa ilang journey, dunay excitement sa sulod sa ilang kasing-kasing. Praise the Lord. Karong buntag maigsoon, mangutana ko ninyo, excited pa ba ta sa Dios maigsoon? Amen ba? Kining atong panaw sa kinabuhi, kining atong panaw sa pag-alagad sa Dios maigsoon, kung dili pa mobalik ang Ginoo, taas pa ang ato maigsoong journey, taas pa ang atong panaw maigsoon. Nang hinaot ko nga kada adlaw dili unta mapalong ang kadasig nato, but instead kada adlaw maigsoon magdugang ang atong kaikag ug kadasig, kay kada adlaw magkaduol ta sa atong kadaugan, magkaduol ta maigsoon sa gisaad sa Dios kanatong himaya hangtod sa walay katapusan. Hallelujah! Praise God! Excited ba ta sa langit? Let not your heart be troubled. You believe in God. Jesus said, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Ingon sa Bible, maigsoon, ayaw kabugnaw ang inyong kasing-kasing. Ayaw kalaay ang inyong kasing-kasing. Padayon kamo sa pagsalig sa Dios. Padayon usab kamo sa pagsalig kanako sa balay sa akong amahan. Dunay daghang puloy-anan. Mauunta ni maigsoon ang magtukmod kanato sa kadasig aron padayon kita sa pag-uswag diha gayud sa atong biyahe paingon maigsoon sa atong kadaugan sa Ginoo. So kining tulo ka mago maigsoon, tulo ka wise men, hinay ang ilang aginod maigsoon, 20 kilometers per day. Alright, okay lang unta to maigsoon kung eroplano, okay lang unta to maigsoon kung na ay mga sakyanan, four-wheel drive, maigsoon, nga pwede nila mabiyahe. Kadtong mga lakang maigsoon sa kamilyo o makabayo, maulay ilang gisaligan, hadton makadangat sila, ngadto gayon maigsoon sa atong Ginoo. So, ang estimated maigsoon na travel time, if they travel from Babylon, is 900 kilometers. 900 kilometers by road that would take 45 days. So, gikan sa Babylonia maigsoon, hangtod ngadto sa Bethlehem, ila maigsoong gi-travel in 45 days. Pila na kabuwan? Usag tunga ka bulan. Usag tunga ka bulan maigsoon. Praise the Lord. No? Sahay, travel ta, pero sa atong, naghaton mi kang juk-juk ba to kung abi paingon sa Japan, gikan may maigsoon sa Davao among gipasakay sa eroplano, unya human maigsoog sakay nila sa eroplano, nagbiyahe pud mi paingon sa Tandag, hingabot na lang sila maigsoon sa Japan, kami na pamiskarsada maigsoon, nag-drive pagkus karsada. Ingon ana kapaspas karon, pero sa una maigsoon, hilabihan gid kalaay, hilabihan kalaay maigsoon. Apan kini wala maghatod og kaluya sa mga mago. Wala kini maghatod maigsoon og kaluya sa ilang tinguha
sa pagduol o paghatod maigsoon og gasa sa atong Ginoong Hesukristo. Mangutana ko nato maigsoon, unsay mga gasa nga ilang gidala kang Jesus? Alright. Dunay tulo maigsoon ka mga gasa. Unsa to? Gold, frankincense, and myrrh. Alright. Kining tulo ka mga gasa maigsoon nga ilang gidala diha maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na kini maigsuoy significance. Doon na ni maigsuoy kahulugan. Alright. Dili maigsuon sulagma ang ilang pagdala. Apan kini may ilang gidala nga mga gasa maigsuon dunay kahulugan. Alright. Kining tulo maigsuon ka mga gasa are symbolic and spiritual in significance. Mao kini maigsuon ang naghatag og reflection mahitungod maigsuon sa identity sa atong Ginoong Hesukristo. So pinaagi ning gasa maigsuon mahulagway kung kinsa og unsa nga atong Ginoong Hesukristo. And not only for Jesus' identity but also the mission of Jesus Christ. Hallelujah. Dili lamang ang iyahang identity, ang iyang kahimtang, ang iyaha maigsuong pagkatao, kung dili niining mga gasa nga gidala maigsuon sa mga mago, naghatod usab og significance on Jesus or Jesus's mission on earth. Ang iyaha mga igsuon nga mission dinhi sa kalibutan. Mao kini ang giingon sa Bible. Mianhi siya aron unsa? Unsay tuyo ni Jesus sa pag-anhi? He came what? Hinganhi ba siya aron ato maigsong i-celebrate siya on Christmas Day? Mao ba na maigsoon ang tumong niya? Tubaga ko palihog ninyo, apilang mo. Mao ba ni maigsoon ang tuyo ni Jesus? Mianhi siya nagpakatao aron maigsoon nga i-celebrate nato bungga kini maigsoong celebration sa Christmas? Mao ba ni? Mao ba ni ang ato maigsoong nasabtan mahitungod sa atong Ginoo sa iyaha maigsoong pagpakatao aron maigsoon nga kita mubaton og kalipay, pagmaya og uban pa maigsoon nga atong gibatis panahon sa Pasko? Alright, ang purpose, paminaw mo, ang katuyuan ni Jesus sa pagpakatao maigsoon usa, mao kini. He came to seek and to save them that are lost. Aminin ninyo maigsoon. Mianhi si Jesus, dili aron i-celebrate siya. Although maayo nga atong i-celebrate maigsoon, apan ang purpose maigsoon, main purpose ni Jesus Christ sa iyang pagpakatao maigsoon, mao ang pagpangita, kinsay pangitaon, kadtong nawala. Kinsay pangitaon, kadtong nasaag sa hustong dalan sa kinabuhi. Kinsay pangitaon, kadtong maigsoong wala na'y husto nga pangisip sa iyang paglakaw sa kinabuhi, mauning pangitao ni Jesus. Og hangtod karon padayon pa si Jesus nga nagpangita maigsuon sa tanang makatawhan nga nangawala sa ilang dalan. Not only to seek but to save them that are lost. Gusto niya maigsuon nga moabot og makabaton og kaluwasan kadtong mga makasasala. Mao ni ang labing dako maigsuon nga gasa. Ganiha nagkanta-kanta ta maigsuon sa tunokon korona mo, a korona nga mi dasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Giawit nato na maigsuon namalandong ko makadiyot. Ni nga kung una-una maigsuon paspas kaayo mo galing ba. Akong una-una maigsuon na nakita nako ang usa ka dako maigsuon nga putos. Gift maigsuon. Usa ka putos nga akong nadawat gikan kang Jesus. Unya tungod sa akong ka excited, ako may sung gidali-dali pagtangtang ang putos sa mao maigsong gift,
Ako may gibadbad ang hikot ni ini. Pag-abli nako maigsoon ang akong nakita sa gift maigsoon ni Jesus kanako, mao ang iyahang dugo. Nakita nako ang dugo maigsoon ni Jesus sa gasa nga iyang gihatag nako. Nakita nako maigsoon ang labud ni Jesus dito sa gasa maigsoon nga iyang gihatag kanako alang sa akong kaayuhan. Ang kaluwasan dili yano maigsoon. Ang kaluwasan dili mianhi si Jesus aron luwason kita. Plain and simple. Sayon lang maigsoon isulti. Pero likod ana maigsoon kaluwasan nga gisulti sa Biblia mao ang iyang dugo. Likod anang kaluwasan nga iyang gisulti o gisulti sa Biblia mao kadtong mga unod nga natagak o nagalaksi gikan sa iyang lawas. Likod niya anang kaluwasan nga gisulti sa Biblia maigsoon mao kadtong dugo og labod nga nabulit sa dagway ni Jesus nga hangtod ang amahan maigsoon mitalikod kaniya og nag-ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako didto sa cross. Mauna ang gasa maigsoon. Amen. The greatest gift for God, the greatest lover, so loved the greatest degree, the world the greatest company, that He gave the greatest act, His only begotten Son, the greatest gift, that whosoever the greatest opportunity believes the greatest simplicity in Him, Jesus, the greatest attraction, should not the greatest difference promise, the greatest promise, but have everlasting life, the greatest certainty. The greatest gift of all is none other, Jesus Christ. Atong palagpagan daw ang atong Ginoo. Bahalagwa kay madawat karong gift karong tuiga, Christmas. Dili na iksapayan. Kay karong buntag na dawat na nato ang pinakadakong gasa maigsoon sa kinabuhi nato ni ana si Jesus sa atong kasing-kasing maigsoon. Pagpaka nato pasalamatan maigsoon si Jesus. Praise the Lord. And so nagdala sila og gift maigsoon representing sa identity ni Jesus Christ. Ila maigsoong gidala ang bulawan, gold. One of them brought gold. Bulawan maigsoon symbolizes royalty. Kung gold maigsoon symbolizes wealth and kingship. Sa ato paharianon maigsoon royalty, authority, hari maigsoon. Gold, meaning kining tulo ka mga mago maigsoon, nasayod sila, tingali maigsoon, in the spirit, nasayod sila, nga si Jesus mao ang Ginoo sa mga Ginoo, o hari sa mga hari. Paingon sila maigsoon ngadto sa Bethlehem, gipangutana sila, out of courtesy maigsoon, nag-abot sila kang Herod, o nag-ingon si Herod, asa mo? Ingon sila mo, adto mi kapangitao namo ang nataw nga hari sa mga hari, ang bituon naghatag og sign, ang bituon mo'y nagtudlo kanamo, mo'y naggiyag kanamo, paingon sa hari sa mga hari. Nahadlok maigsoon si Herod. Nahadlok siya, basig pulihan siya sa iyang trono sa nataw nga hari sa mga hari. Nagsulti siya sa tulog ka mga mago, ingon siya, sige, adto kamo pangitaan ninyo, o kung inyo na makita ang sulti ko, kay ako usab musimba kaniya. Bakak. Ang yang tuyo maigsoon kung ugaling masulti sa hari, tulog ka mga mago sa hari, kung asa si Jesus, sigurado gayon nga siya patyon maigsoon ni Herodes. So, pag uli nila, wa sila maigsoon mo agi kang Herod, wa sila musultig asa si Jesus, ang hari sa mga hari, misimang sila maigsoon kay dili panahon o dili pwede maigsoon nga makalas ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo sa dili pahustong panahon. Amen. Amen. And so, kingship, royalty, authority, decree,
Mao ni maigsoon ang naa sa hari. Praise the Lord. Ang gold maigsoon nag-acknowledge, nagpaila kang Jesus nga siya hari sa mga hari. Amen? Amen. Hari sa mga hari. King. So kung nagdala ka karon maigsoon og bulawan diha kang Jesus, imo siyang gi-acknowledge nga siya hari sa imong kinabuhi. All right. Pero uban nato maigsoon, di man ta mura man si Herodes. Di ta gusto mo naog sa trono sa atong kasing-kasing. Unsa nang hari? Ang hari magbubuot. Siya maoy magbuot maigsoon. Siya maoy mo decree kung unsa iyang isulti matuman. Duharay naglingkod maigsoon sa harianong trono sa kasing-kasing sa tao. Paminaw mo, duha lang ang pwedeng mulingkod sa trono sa kasing-kasing sa tao nga maoy maghari o magdumala sa iyang kinabuhi. Duha lang. Kinsa? Una maigsoon, si Jesus. Kung si Jesus mahimo ng hari sa imong kasing-kasing, dan siya ang magbubuot sa imong kinabuhi. Siya mao'y maghimo maigsoon og decree sa imong kinabuhi. Siya mao ang maggiya sa imong kinabuhi kay hari siya sa imong kasing-kasing. Ikaduha, kung dili si Jesus hari sa imong kasing-kasing, ang ikaduhang pwedeng mahari sa kasing-kasing nimo mao ang imong kaugalingon. Ikaw ang hari sa imong kaugalingon. Ikaw magbuot sa imong kaugalingon. Ikaw mo'y maghatag o giya sa imong kaugalingon. Ingon pa ni Henry Wadsworth Longfellow, I am the captain of my soul. I am the master of my faith. Hallelujah. Apan karong buntag maigsoon nang hinaot ko sama ni ining tulo ka mga mago, ato gihatag kang Jesus ang harianon pagdumala sa atong kinabuhi, pinaagi sa paghatag kaniya maigsoon sa bulawan nga pag-alagad kaniya. Amen. Gold dili silver, gold dili brass, gold dili iron. Magsuon ko sa Ginoo, kung kita mo hatag sa atong kinabuhi sa Dios, hinaot kung dili mo lubad ang atong kinabuhi. Amen. Kung maghatag ta sa atong kasing-kasing o pag-alagad sa Dios, hinaot ko maigsoon nga dili mabugnaw o dili mawala maigsoon ang bili sa atong kasing-kasing nga gihalad sa Dios. Magpabilin unta kining putli sa magbulawan. Bulawan maigsoon bubuin ang aksido. Musamot hinuon na og sinaw. Musamot ka pure maigsoon kung dunay mga acid nga imong ibubo sa bulawan. Pero ang ubang bato, ang ubang metal maigsoon, bubuan imong acid, magguba ang iyaha maigsoon porma, magguba ang iyang color maigsoon, mausab ang iyang sitwasyon og kahimtang kay dili siya maigsoon makaako sa pag-atubang og pagdawat maigsoon sa bisan unsang aksido diha kaniya. Paminaw mo, dunay mga aksido sa kinabuhi nato sa pag-alagad sa Dios. Dunay mga kasakitan, dunay kalisdanan, dunay mga pagtamay maigsoon nga mga aksido sa atong pag-alagad sa Dios. Pero diining kabuntagon kung bulawanon ang atong gasa ni Jesus, magpabilin kita maigsoon nga nagsinaw o nagsiga diha sa atong kasing-kasing sa pag-alagad kaniya. Acknowledging Jesus as King of Kings. Hari siya sa mga hari. Hallelujah. And also it reflects His divine authority and the kingdom He would establish. Doon na siya maigsoy divine authority. Doon na siya maigsoy langit nun nga otoridad. Paminaw mo, may kapastor, kung hari si Jesus, ganong kining mga buang-buang, kining mga tampalasan nga tao, di man lagi maharian sa atong Ginoo. Nganon di man sila mutuman og busugot. Nganon di man sila mo pailalom sa pagdumala sa Ginoo. Kay ngano man ang hinungdan maigsoon kay wala nila ihatag ang ila maigsoong divine authority ngadto maigsoon sa atong Ginoo.
Wa nila maigsoon gisubmit ang ila maigsoong kinabuhi diha sa Ginoo. Sila gihapon maoy magbubuot. Sila gihapon maoy matuman og tungod diha na maigsoon ang Dios. Paminaw mo, ang atong Ginoong Hesukristo, although siya maigsoon gi-refer as King of Kings, hari siya sa mga hari, apan kung dili nato siya tugutan nga mo hari sa atong kasing-kasing mga igsoon, dili taharian sa Dios. Amen. Amen. So daghang mga tao karon unsa sila? Mga Herodes, mga Herod, mga dalo maigsoon sa trono, dalo sa pagdumala maigsoon. Gusto nila nga sila'y magdumala sa ilang adlaw, magdumala sa ilang kinabuhi, magdumala sa ilang desisyon, magdumala maigsoon sa ilang salapi, magdumala sa ilang maigsoon kinabuhi. Pagkarong buntag maigsoon, kita nga naghatag kang Jesus sa bulawanon maigsoong gasa, atong giila siya nga siya mo'y magdumala, maghari sa ato mga kinabuhi. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Moingon ta sa Ginoo, Lord, ni ako Ginoo. Ni ako Ginoo. Tao makasasala. Ni ako Ginoo. Hallelujah. Nagkinahanglan ko kanimo sa akong kaugalingon, wa ko'y mahimo. Matud pa sa Bible maigsoon sa Psalms 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Ginoo maoy akong magbalantay. Ang Ginoo maoy akong giya sa kinabuhi. Wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Praise the Lord. Ikaduha maigsong gasa nga gidala maigsoon mao ang frankincense. Unsa maning frankincense maigsoon? Kini maoy usa ka elemento maigsoon nga gigamit in worship. Kita mo sa Katoliko pa mo unya kaniba na ay murag labyog-labyog anang altar boy. Unya doon ay aso maigsoon nga muotbo. Alright. Mauna siya, frankincense. Ambot unsa na sa Bisaya? Incenso. Alright, incenso. Incense, yes. So mauna gigamit maigsoon. Mauna ang hulagway, mahitungod maigsoon sa pagsimba ni Abel ug ni Cain, mao na ang conflict nga nahitabo maigsoon. It was not an incense or frankincense ang gigamit, pero niadtong panahon na maigsoon, it was a burnt offering. Halad maigsoon. Ilang buhaton magbutang silag halad sa ibabaw sa halaran, unya ila maigsong butangan dinhi og sugnod aron masunog ang ilang gihalad. O kung ang halad maigsoon masunog na, muaso ang maong halad o maong gihalad maigsoon. Mauni ang ilhanan sa unang maghalad o naghalad si Cain o si Abel nga maoy gihatag sa Dios instruction kanila. Kung ugaling ang aso maigsoon sa halad, mukamang ngadto siyuta sa dili muutbo ngadto sa langit maigsoon, nagpasabot nga wala dawata sa Dios ang ilang halad or ang iyang halad. Pero kung ang aso musulbo ngadto sa taas, buti pasabot na himuot ang Dios o gidawat maigsoon sa Dios ang halad sa tao nga naghalad niini. And so si Cain maigsoon naghalad siya, nagkuha siya sa iyang mga dahon, sa iyang mga abot sa garden niya maigsoon kay farmer si Abel, ugunya iya si Cain, ugunya maigsoon iyang gibutang sa halaran, iya maigsoon gibutangan og sugnod sa pag-utbo maigsoon sa aso, mikamang ang aso ngadto sa yuta. Naguol siya. Naguol ang iyang kasing-kasing ay ang Diyos wala mo dawat sa iyang halad. Unsa kahay rason nga ang Diyos wala mo dawat sa iyang halad? Unsa kahay dako maigsuon nga rason ngano ang Diyos nagbalibad o nagdumala sa iyang halad? Paminaw mo, ang rason maigsuon tungod kay ang Diyos nagdemand
og dugoon nga halad. Halad nga dunay dugo. O ang dugo, ang kinabuhi maigsuon, gikan sa dugo. Ang kinabuhi, gikan sa dugo. O gusto sa Dios ang halad nga may kinabuhi, dili patay nga halad. Gusto sa Dios ang buhing halad. I beseech you therefore, brothers and sisters, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Sabot pasabot, anihil ang simbahan kung hapit at mga matay. Anihil ang simbahan, wa na kita mahimo. Anihil ang simbahan, maigsoon kung uyayo na kita. Murag ato gihuna-huna nga ang Dios maigsoon murag garbage can nga kung di na magamit maigsoon ang bisan unsang butang atong ilabay sa garbage can. Ingon ana ba ang Dios maigsoon sa atong huna-huna? Ingon na dili. I plead you, I beseech you by the mercies of God that you must present your bodies a living. Kanang maginhawa pa ka, kanang abtik pa, kanang maayo pa imong huna-huna, kanang dili ka maigsuon may Alzheimer's disease, kalimot ang gisayngahan nimo, kakulakaw ka, wa na kay tumong, naayha pa ka mga lagad sa Ginoo. Unsa lang Ginoo, basurahan. Usahay kung magtinga na ta, ang tao magtinga na, Lord, ayuha ko Ginoo, kay kung maayo ko, mga lagad ko nimo. Kano anao nato maigsoon ang Ginoo? Gusto sa Dios nga buhi ang atong pag-alagad kaniya. Amen ba maigsoon? Maayo pa nga atong lawas, ang atong kusog, maayo pa nga atong hunahuna, maayo pa nga atong kasing-kasing, maayo pa maigsoon ang atong pitaka, maayo pa ang tanan sa atong kinabuhi, ato maigsoong itugyan ang atong mga halad o kinabuhi diha sa Dios. Morning ko sa Biblia, to offer your bodies, offer your bodies, offer your bodies. All right. Imong lawas, itugyan sa Dios, acceptable, holy unto God, which is what? Your service. Wa naman maigsuoy halad, di naman ron ingon nga, kung maghalad ta, ibutang ta may sa alaran, ya dugabot, tuliog, halad, wa na sa Old Testament, maigsuon, ilang himo, mao nga, magda silang mananap in replacement, maigsuon sa ilang kaugalingon, sa ito pa, kung ikaw gusto maghalad, magda kag karnero, unya, sumbalion ang karnero, patyon ang karnero, maigsuon in your behalf, puli kanimo, imbis ikaw mo idunggabon ang karnero mo idunggabon maigsuon aron ihalad pero karon dili na wala na maigsuoy karnero ingon sa Biblia unsa na ang atong paagi sa halad maigsuon our reasonable service atong serbisyo unsay atong serbisyo maigsuon nga maoy mo equivalent sa atong halad maigsuon ang atong pagsimba sa Dios. Kining ato pag-anhi kada Domingo sa buntag, serbisyo nato ni maigsoon sa Dios. Mao ni ang ato maigsoong representation, mao ni ang ato maigsoong manifestation sa halad. Naghalad ta sa Dios pinaagi sa ato pag-anhi matag Domingo. Adto ka sa bungan, adto ka sa imnanan, adto ka sa kaliguanan, adito nimo gihalad imong lawas. Kay tuwa man ka dito. Adto ka maigsoon, kung naay mga bisita, suri-suri mo, asa mo, manuroy, dito ni mo gihalad, ang imong kinabuhi, imong lawas. Kay tuwa man ka dito. Pero kung niya kasimbahan, imong gihalad, ang imong kinabuhi, dinhi sa altar sa Dios. Amen. Palihog, aminin ninyo, amen. Anhimo kada Domingo, kung ihalad ninyo maigsoon ninyo kinabuhi, anhimo kada Domingo, mauni maigsoon ang gisulti sa pulong sa Dios, your service, your reasonable service
Mao ni ang atong serbisyo sa Dios. Hilabihan kasayong na serbisyo maigsoon. Magpahumot pa ta, yan, kahit ta maigsoon, ang sakyan na nato, na anhita din lingkod ta, di aircon pa, no? Plastado pa ta sa atong lingkuranan. May gani kay what is libre snack din he. Uba simbahan, libre pag yung snack kung magsimba. Nya padalhon pabigso ko sa kakilong bugas. Hayahay. Amen. Hayahay. Pero ingon sa Biblia maigsoon, unsa ang atong halad maigsoon atong gipadayag pinaagi sa atong serbisyo. Reasonable service. Ang ayan ba maigsoon nakita mo simba kada Domingo? Reasonably ba maigsoon? Amen. Reasonably ba mo simba ta maigsoon sa Miyerkules sa gabi? Napulo ra amin oh. Amen ba? Reasonably ba? Pila lang ka oras maigsoon sa usa ka semana, 24 hours a day times 7. Pila lang ka oras maigsoon ang gihangyo sa atong pag-alagad maigsoon, sa atong serbisyo sa Dios. Karong buntag 2 hours, 3 hours, sa gabi 2 hours, siguro 5 hours in a week. Reasonable service. Hallelujah. So, kining frankincense maigsoon, used as incense and worship sa pagsimba nato maigsoon. Dili unta ta maparihas ni Cain maigsoon nga sa iyahang pagsimba wala dawata sa Dios ang iyahang halad. Kay nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing, nakita sa Dios nga dili duguon ang iyang halad, dili sincero ang iyang halad, walay kinabuhi ang iyang halad maigsoon. Pero di usahay, simba ta. Wa pagani mahuman, maggawas na mo. Na ay kinabuhi, ana. Unya, manimba mo, iganhi dinhi. Wa na tigwali na. May kinabuhi ng klaseng halara. Ang may kinabuhi nga halad ka ng 15 minutes before time, maigsoon ni anata. Unya, 15 minutes after maigsoon sa atong service, ay patamanggawas. Maunay may kinabuhi nga halad. Di kay magdali-dali ta. Late pagid ta, unya mo dali pagid idig uli. Lipay ang Dios nimo. Hello. Liar ko na yung tapan og gakatawa ba? Bantay bitaro na. All right. Ang symbolism maigsoon of frankincense represents divinity. Si Jesus maigsoon is divine. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word was made flesh and dwelt among us. Alright, sa sinugdanan, si Jesus maigsoon, Diyos. Ingon sa Biblia, ug ang Diyos nagpakatao. Ang Diyos nagpakatao. Alright. The Word became flesh. Wa siya maigsoon, gipakatao. Siya nagpakatao. Lain man ang nagpakatao o gipakatao. Alright. Sa ato pa kung gipakatao ka, lahi ang nagpakatao kanimo. Kung nagpakatao ka, nagsulob kag pagkatao sa imong kaugalingong kabubuton. Philippians chapter 2, iya maigsong gisulob ang business sa pagkatao. Siya mao'y nagsulob. Why nagsulob kaniya? Dili si Jehovah mao'y nagsulob kaniya. Dili si Elohim ang nagsulob kaniya. Why nagsulob kaniya? He took in himself a form of a man, a form of a servant. Siya mismo mao'y nagsulob maigsoon. Hallelujah. And so, nahibaluta nga si Jesus maigsoon. Paminaw mo para makasabot ta.
si Jesus sa sinugdanan tinuod nga Dios. Amen. Si Jesus sa iyang pagkatao maigsoon, tinuod siya nga tao. So dunay duha ka nature ni Jesus Christ. Ato ning matun-an unya maigsoon basin sunod Domingo mahitungod maigsoon diini. Si Jesus nga divine, si Jesus nga Dios maigsoon nagpakatao. Nagsulob siya maigsoon og pagpakatao sa unsang hinungdan aron mabati niya ang imong kahimtang sa kinabuhi. Paminaw mo, ang Dios dili tao. Amen. Ang Diyos dili tao, o kay dili tao ang Diyos, dili ang Diyos makasabot sa kahimtang sa tao. Mao nga ang Diyos nagpakatao, aron karong buntag maigsoon, masabta niya ang imong kahimtang sa kinabuhi. Masabta niya ang imong pag-agulo maigsoon sa kinabuhi. Masabta niya ang mga luha nga mga tagak o mga aga sa imong mata. Masabta niya ang kasakit maigsoon sa imong balatian sa lawas. Masabta niya tanan ang anaa kanimo kay siya nahimong tao. Ang Diyos nagpakatao aron ikaw karong buntag iyang masabtan. O karong buntag maigsoon magpasalamat ka nga si Jesus nagpakatao. Nining kabuntagon way laing hinungdan, tungod og alang kanimo. Pagpaki ang Diyos maigsoon. Isaiah 9:6 nag-ingon, for unto us a child is born. For us a child is given. Dili maigsoon sa mga kahoy, dili sa mga langgam, dili sa mga planeta, dili kang bisan kinsa, unto you. Unto us a child is born, unto us a son is given. Ay, kung ako'y Diyos, bahala mo diha. O ako'y Diyos, unsay pakialam nako sa tao kung kamo, wa mo sunod sa plano nako, pag-antos mo, pero dili maigsoon. Ang Diyos, iyang gibuhat ang tao, napakyas ang tao, sa kapakyasan sa tao, maigsoon, wala kuhaa sa Dios ang tao, gilabay, maigsoon, sa basurahan, wala, maigsoon. Gitagad gihapon sa Dios ang tao, bisan ko ang tao, maigsoon, naguba na sa iyahang kahimtang. Diha na kangit-ngit sa kinabuhi sa tao, maigsoon, di na siya makakita sa hustong dalan, ang Dios, maigsoon, naghatag og kahayag, gikan sa langit nga mudan-ag sa kangit-ngit sa kalibutan. Hantod katultulok ka mga mago, nakita nilang kahayag sa bituon, nakita nila si Jesus. Hallelujah! Nga mao ang kahayag sa kalibutan, miingon si Jesus, I am the light of the world. Amen? I am the light of the world. Gikan sa malakyas maigsoon, ngadto sa libro ni Mateo, 300 years maigsoon, way makitang kahayag sa kalibutan. Lulod kang ngit-ngit, maigsoon, gitawag katog dark age. Panahon sa kangit-ngitan. Pero gikan sa dakong kangit-ngit, migiti maigsoon, ang bidlisiw sa kahayag. Hallelujah! Nga nagdanag sa kangit-ngit maigsoon o kanawalay lain ang atong Ginoong Jesucristo. Praise the Lord! Hallelujah! Nagdanag si Jesus maigsoon, dili lang sa kalibutan, nagdanag siya sa ato makasing-kasing nga nangit-ngitan. Kaniadto maigsoon sa Bible, naata sa kangit-ngit. Wala ta maigsoon sa kahayag. Apan si Jesus sa atong kasing-kasing, naghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Praise the Lord. And so, this symbolizes divinity. It symbolizes prayer. Hallelujah. Nga atong mga pag-ampo, maigsoon, paminaw mo, sigurado kayong musulbo ngadto sa langit. Amen? Like an incense, maigsoon. Ang aso sa insenso, sa diha, maigsoon nga atong hatag sa Dios,
musulbong kini ngadto sa ibabaw, iya maigsoon masimhot, hallelujah, ang insinsong pahumot gikan kanato. Ika pastor, unsa man ang pahumot kay insinso? Paminaw mo, kanang makasakitan sa atong kinabuhi, kanang mga dili maayong kahimtang sa atong kinabuhi, humot na para sa Dios maigsoon. Kay niining kahimtang maigsoon sa kasakitan sa kinabuhi, ang Diyos makahimo sa pagpanglihok o magapamuhat siya sa atong kinabuhi. Mao ni ang kalipay sa Dios kay makita niya maigsoon nga ang iyang gahom o ang iyang himaya iya maigsoong ihatag sa atong kinabuhi. And so it symbolizes prayer. And also it symbolizes worship. Okay? Worship. Pagsimba maigsoon. Mo ning atong gisulti kaganiha. Ang pinakadako nga tuyo dinhi nato sa simbahan mao gayud ang pag-angkon sa himaya sa Dios. Amen. Ang atong worship. Ingon sa Bible ba, so let us come unsa boldly. Inan nyo boldly. All right. Let us come boldly into the throne of grace. Sa atong worship kaganiha maigsoon akong gipaminaw in the spirit ang inyong mga awit, ang inyong mga tingog, ang inyong pagsimba, akong gibati maigsoon nga ang atong mga pagdaig, hukad gayud sa atong kasing-kasing, boldly from our hearts ato maigsoon gi-ascend ang atong worship ngadto sa Dios ug ang Dios na himuot maigsoon sa atong pagsimba. Hallelujah! And I tell you, sama maigsoon og panganod kung mabugat na gani maigsoon ang pagsimba. Kung makahatod na kita og dako og bugat nga pagsimba ngadto sa Dios, hallelujah, mahimong ulan maigsoon sa panalangin sa atong taliwala ang resulta sa atong pagsimba. Dunay cycle maigsoon, hallelujah, cycle, water cycle maigsoon. Atong ipatugbaw ang atong pagsimba, ibubo sa Dios ang ulan sa panalangin. Atong ipatugbaw ang atong pagsimba, ibubo sa Dios ang atong panalangin. Amen. Praise the Lord. Worship. Worship. And lastly, maigsoon, myrrh. Unsa man ang myrrh maigsoon, it is a reason used in embalming as an anointing oil. Kining myrrh maigsoon, mao ni ang gigamit nila sa ancient time maigsoon pag-imbalsamo og patay para dili madugta. So ilang iimbalsamo gamit maigsoon kining myrrh. Og kini nag-symbolize maigsoon, it represents Jesus' suffering. Si Jesus nag-antos maigsoon siya. Hallelujah. Dili lang siya hari, dili lang siya pari, apan maigsoon si Jesus nag-antos siya. Doon na maigsoon sacrifice nga gihimo sa atong Ginoo si Kristo. Doon ay suffering and death maigsoon. Kasakitan, kamatayon, for what? Ang tumong maigsoon aron maluwas ang makatawhan sa tibuok kalibutan. For salvation of humanity. And so, ang myrrh maigsoon points his rule as a suffering Savior. Mao ni ang nasaypa nila maigsoon. Ang Israelites, ang Israel maigsoon, naghuna-huna sila nga ang ilang Savior, magsakay og kabayong mula. Ang ilang Savior, fighter. Ang ilang Savior, maigsoon, warrior. Mo na ilang huna-huna, maigsoon. Mo itong natinga sila, pagsulod ni Jesus, maigsoon, gadto sa Jerusalem, nagsakay siyag asno, alanganin, maigsoon, nga kabayo, alanganing donkey, mubo, maigsoon, nga samtang siya magsakay, ang iyang tiil, masaghid gadto sa yuta, katawanan, tanahon, maigsoon. O gunya, nagsulod si Jesus, imbis red carpet, maigsoon, gibutang sa tubangan, sa iyang pagsulod, maigsoon, triumphal entry, ang gibutang maigsoon nga carpet, mga sanina sa mga disciples, sa mga tao maigsoon, kadtong mga dahon, mo gibutang maigsoon, giwagayway nila, mura siyag hari, mura siya maigsoon og deliverer, mura siyag savior sa Israel diadtong panahona, pero katawanan ang iyang kahimtang. Ang ilang wa masabti maigsoon nga si Jesus kinahanglan
magantos. Aron madaog ni Jesus maigsoon ang paggubatan sa Israel. Aron madaog ni Jesus maigsoon dili lang panggubatan sa Israel, apan panggubatan sa imong kinabuhi. Gikinahanglan niya maigsoon magantos o magsakit sa iyang lawas maigsoon. And so nagsulod siya maigsoon as a suffering Savior. Praise the Lord. Miadto siya maigsoon sa Jerusalem. Gilansang siya. Gipatay siya, gipakaulawan siya, giludan siya, gikurunahan siya, tunok maigsoon. Ugon niya, sa katapusan maigsoon, nga eksena sa maong hulagway, ang katapusang pulong ni Jesus, nag-ingon, it is finished. But pasabot, the battle has won. Ang gubat, ako ng gidaog. Pakpakan nato ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Mausab na kita maigsoon, magdata og mera. Kada usa nato maigsoon karong buntag, mamati mo. Ayaw kahadluki ang mga kasakitan sa ato sa kinabuhi. Ayaw kahadluki ninyo ang mga suliran sa kinabuhi. Ingon sa Bible, for we know that all things work together for good to them that love God and who are called according to His purpose. Kamo nga gipanagtawag sa Dios sa katuyuan niya, kamo nga gihigugma sa Dios ug naghigugma sa Dios, ingon sa Biblia, ang tanang butang bisan pagkasakitan sa kinabuhi, magbuhat kini og kaayo alang kaninyo. Palakpakan tang Ginoo maigsoon. Hallelujah. And so, in significance, maigsoon, combined together, gold. In gold, we must acknowledge that Jesus is King. Karong bambuntag si Jesus, hari ba sa atong kinabuhi? Sa likod, paminaw mo, si Jesus ba hari sa atong kinabuhi? Amen. Karong bambuntag, maigsoon, ato bang ipasidunggan siya, ingon nga pari sa atong kinabuhi? Praise the Lord. Angay ba siya sa atong pagsimba? Takos ba siya sa atong pagsimba? Praise God. Daghang mga ngalan maigsoon nga gisimba sa mga tao. Apan para nato dinhi sa Assembly of God sa Tandag, usa lang ang ngalan ang angayan nato maigsoong simbahon, makadawat sa tanang pasidungog o kana walay lain kung dili ang ngalan sa atong Ginoo sa Kristo. Praise the Lord. And lastly maigsoon, ang significance sa Meyer foretells ang atong suffering, sa atong may sacrificial service sa Ginoo. Hallelujah. Dili sayon ang pag-alagad sa Dios. Ingon sa Biblia, dili daghan ang musubay. Paminaw mo, dili daghan ang musubay sa dalan may nga hiktin. Jutay ra ang musubay agi niini. Lapad ang dalan, sangkad ang dalan, daghan kaayo ang musubay niini nga dalan paingon sa kalaglagan. Apan ang dalan maigsoon, paingon sa Dios, paingon maigsoon sa kadaugan, gamay, hiktin, jutay ra ang makaagi niini. Nganuman, kini nga dalan maigsoon, may mga luha sa atong mga mata. Kini nga dalan maigsoon, may mga kasakitan sa atong kasing-kasing. Usahay, kini nga dalan maigsoon, maghatag ka nato, og dako maigsoon, nga panghayhay sa kinabuhi. Apan, kining tanan maigsoon, ako insulti nato, nga ang Diyos, hallelujah, pasidunggan ang Diyos maigsoon sa diha nga atong ihatag kang Jesus ang labing dakong gasa nato maigsoon kaniya nga mao ang atong kinabuhi, suklian kita niya maigsoon sa panalangin niining adlaw. Atong palakpakan ang Ginoo, pasalamatan nato ang Diyos. Ako ibalik ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo. Amen.